Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Lalaking bagong migawas sa prisuhan ng hostage sa iyang asawa ug anak. 12 anyos nga batang lalaki na lumos human miambak sa suba sa Talisay City. 6-meter distance sa matag stall sa Pabuto, higpit nga gipatuman. Ug Mandawi City LGU moapod-apod og Noche Buena food pack sa mga residente. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Gikatahong ng hostage sa iyang live-in partner ug nanigbas sa iyang anak ang usa ka 41 anyos nga lalaking bag-ong laya sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City niadtong Sabado sa gabi. May unsay rason nga iya kining nahimo ngadto sa iyang kaugalingong pamilya. Ses magsud og gawas ang istorya sa suspitsado dihang atong gipangutana kun nganong iya kining nabuhat ngadto sa iyang pamilya. Apan usa sa rason nga iyang gihatag mao nga aduna kunoy buot mupatay kaniya. Akit kita ka na ako. Tanaw ko. Des. Asa sa abildo ka ba eh? Di, wa may bildo. Wa may bildo. Way bildo. Kay ko naman wa. Lilir gamay. Adto pikas bintana les. Tipi kini sa gihimong negotiation sa mga opisyal sa Barangay Basak pinanguluhan ni Kapitan Jasmine Daday Chan o ni Konsehal Michael Dungog batok sa 41 anyos nga lalaking taga Sitio Basak Eskwelahan, Barangay Basak, pasado alas 8 sa gabi niadtong Sabado. Magturya tagtarong. Ibutang na ang kutsilyo. Nagmalampuson ra hinuon ang maong negosasyon ug napatahan ang suspitsado ug nakuha ang hinagiban nga iyang gigamit pagpanigba sa iyang 21 anyos nga anak lalaki. Samtang ang anak sa suspitsado kinsa nahiagom og samad sa iyang tiyan, suwang ug bukton daling gida sa tambalanan ug anaa na karon sa luwas nga kahimtang. Nahinabi sa RTV Balitang Bisdak ang suspitsado ug nipasabot kun nganong iya kadtong nahimo. Umog na mo patay nako. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, 8 ka tuig nga nabilanggo ang naasoy 41 anyos nga lalaki tungod sa kalambigitan niini sa illegal nga drogas. Ug niadtong December 1 lang kini nakalaya. Niangkon usab siya atol sa interview sa GMA News Team nga nigamit siya og illegal nga drogas ning bag-o lang. Kaduwar ko nakagamit. Pangiangkon sa suspitsado nga gimahaya niya ang iyang nabuhat ug buot niyang mangayo og pasaylo ngadto sa iyang anak. Sukad siya nabalhog sa Lapu-Lapu City Police Temporary Custodial Facility niadtong Sabado sa gabi, wa pa niya nahinabi ang iyang live-in partner ug ang iyang anak. Dong. Mangayo ko sa ilo nimo dong. Naw daw dong na makita di ka karon dong. Kamu daw sa imong mama dong. Ayaw lang gagawa mong mama, pare dong, o dilim ganyan mo. Kailangan makita na ko dong. Ayaw lang gagawa mong mama, kari. Giswayan usab sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa live-in partner sa suspitsado, apan wa pa kini mutubag sa among mga text ug tawag. Samtang gihan-ay na ang kasong violence against women and children through psychological abuse and serious illegal detention ug attempted parricide batok sa suspitsado. Kahit anong saglit mo lang siya diniditin, saglit mo lang tinitreatin, as far as she was deprived of her liberty and the victim is female, serious talaga yan, illegal detention, and mataas ang penalty yan. Gipasalamatan usab ni Police Colonel Antonieto Cañete, OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, ang duha ka mga opisyal sa barangay nga nitabang sa pagpatahan sa suspitsado. In fact, I'm preparing for giving them an award, no, in any manner doon sa highlights namin. We'll give them awards for that peaceful surrender of the hostage suspect. Ses karon lang yung hapon atong nahinabi pinaagi sa telepono ang live-in partner sa suspitsado iyang gibutyag ga desidido gayud silang mupasa og kaso. Gani bag-uhay lang nahuman ang inquest proceedings batok sa 41 anyos nga suspitsado. Ses, dagang salamat, Luan Mayron Dina. Nakalas human milayat ug nalumo sa sapa sa Kandulawan, Talisay City ang usa ka 12 anyos nga batang lalaki nga taga Bulacau, Cebu City. Atong sayran sa report ni Fem Marie Dumabo.
Nakuhaan pa og video ang suway nga pagluwasan na lumos nga 12 anyos nga batang lalaki nga si John Paul. Gitabang pa kini, apan nakabsan gyud kini sa kinabuhi. Hinungdan nga grabing kasubaanan ang gibati sa pamilyang Bacos. Kay magsugat sila sa Pasko ug bag-ong tuig, nga kulang na sila tungod sa kamatayon sa katulon nilang anak. Matod sa inahan nga si Annalie Bacos, 41 anyos, nga wa gyud siya magdahom nga maabot sa sapa sa Kandulawan sa Talisay City ang anak nga si John Paul. Kay matod niya, kanunay niya kining pasidan-an nga dili magpasagad og pagkaligo sa dagat, sa swimming pool ug labaw na sa tanan sa sapa. Kay dili siya makamaong mulangoy. Niadtong Domingo, wa matod pa mananghid ang biktima nga mukuyog sa iyang mga silingang bata nga nangadto sa sapa sa Kandulawan. Pasado 2:00 sa hapon matod pa nilayat ang biktima dinhiniining parte sa Tinubdan River. Ambak daw siya una. Nya wa to basin sa pag-ambak niya, wa sa siya kay baw nga mabaw ulawm. Pero sa nang sapa diha mo mabaw din na siya or law Uy, hilan kay na diya ma'am, uy lawm kay na diya ma'am. Dagon nang nakalas nga kinabuhi diha. Sa buhi pa siya or karon nga wala na. Nasayod man si John Paul ma'am nga love na ko siya. Wala ko nagkulang, pagmahal, pagatiman. Simple raman kay ko pangay sa kong mga anak ma'am. Makapaigdukar ko, nga dili ko mahaya nila, nga makalampo sila ng eskwela. Gisulihan kini pagluwas ni ining nakuhaan sa video nga nakapuwag jersey shirt. Nga mao si John Boy Abindan, kinsan agi lang sa dapit. 4:00 sa hapon na. Ambi ko ng PC para makasuot, makakuha ko mayo ilaw. Mo to gikuha na ko ang PC dito siya nang kapin eh. Kaptan ako diyan ni. Mo to gikuha na ko siya. Walay nitabang nako. Dili pagkuha na ko diri ni dagan. Gikuha na ko siya, gilang mo sa dito na ko sa gibutang. Nga ako pa sa antropildi nang siya. Wanay plano pa nga magpaimbestigar ang pamilya sa kapulisan sa nahitabo. Og nadawat na nila nga disgrasya ang nahitabo silang anak. Apan panawagan nila sa Barangay Kandulawan nga unta alihan o pangitaan og paagi nga way mga bata nga makaambak o makapangaligo sa maong dapit aron wala nay kinabuhi pang makalas. May giladmon nga 12 ka tiil ang suba sa Tinubdan River sa Barangay Kandulawan. Ang pamilya ang nanawagan og tabang pinansyal alang sa pagpahimutang na sa patayng lawas sa biktima. Nanawagan ko nga ni Inday Tani nga starting pa lang nga nahitabo, reaksyon nang jud unta dayon nga bisan lang tag-alihan nag-meet diha nya kung nagbabala nga dili bawal mo ari diri kay daghang nangamatay, imposible na po mamalik pa kabaw na gud nga uy di ta diri kay daghang na nangamatay, di ba? Nganong karon pa lang sa katapusan si John Paul Pajilas nakalas sa sobra na kong higpit sa akong mga anak. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Aron kalikayan, ang dakong sunog disgrasya higpit nang ipatuman ang 6-meter distance sa matag stall sa mga firecrackers sa Lapu-Lapu City. Si Luan Mirondina sa report. Niadto lang Huwebes, gipaubo sa Firecrackers and Pyrotechnics Safety Seminar ang mga manindahay ug pabuto sa Lapu-Lapu City. Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa Lapu-Lapu City Fire District uban sa abag sa PNP, DOH ug DRRMO. Matod ni Fire Superintendent Arnel Abella, karong December 14 na magsugod sa pag-setup og mga stall ang mga manindahay ug firecrackers ug pyrotechnics sa Lapu-Lapu City. Busa sa di pa kini matigayon, gihan-ay na nila ang mga lagda nga ipatuman, lakip na ang higpit nga pagpatuman sa 6-meter distance matag stall sa pabuto. Karon ma'am, gikon gyud nato nga layo gyud sa mga establishment sa mga residential areas. Mao nang kuan nato karon. Kaya gi-extend gyud ni CAP antol dito sa may Jollibee area. Kahinumduman, niadtong December 18, 2024 sa alas 7 sa gabi, naukay ang parehong mga motorista ug mga mulupyo sa Puro Kapayas, Barangay Kanhulaw dihang sunod-sunod nga niulbo ang mga display sa mga pabuto niining usa ka stall. Ug kay gipabarog lang daplin sa one lane nga karsada ang mong stall, hinungdan nga misangpot usab kini sa paghuot sa dagan sa trapiko. Wala may naangol atol sa hitabo apan diriyot matrap sa sunog ang pamilyang udtuhan nga nag-abang sa panimay nga kasikbit sa nasunog nga stall. Matod ni Fire Superintendent Abella, higpit na nila kining idili karong tuiga nga magpabarog og firecracker stalls duol sa mga panimay. Mubutang ta katong layo gyud siya sa mga kuan, sa mga establishments or mga residential areas. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina. Balitang Bisdak. Isip pagpangandam sa nagsingabot nga Kapaskuhan diin sagad daghan ang mubiyahe, Regional Highway Patrol Unit sa Central Visayas mipahigayon og continuous operations batok sa anti-carnapping.
Kaganang buntag, dungan kining gipahigayon sa metro cities o sa probinsya sa Bohol ug Cebu. Nangu si Police Lieutenant Colonel Wilby Marchu, ang hepe sa Highway Patrol Group Region 7 sa pagpara sa mga sakyanan nga migamit sa improvised plate numbers. Mga di maklaro nga plaka kay gitabunan o uban pang mga violation sa mga sakyanan ug motorsiklo. Muabot sa 13 ka mga sakyanan nga naisyuhan og temporary operators permit kun TOP. Samtang 45 ang naisyuhan og citation ticket. Samtang 96 usab ka mga blinkers o kahawangwang ang nasakit. Unom usab ang na-impound human masuta nga wa di ay rehistro ang maong mga sakyanan. Matud ni Chu, pagsiguro kini nga ang mga mobiyahe nga mga sakyanan sa kadalanan sa Leon dili mga biktima sa karnak. Improvised plate, mudagan sa kalsada if you don't have authority from the LTO and may mga i-authorize sa atong Land Transportation Office, especially na lost plate. Na-declared siya lost plate and immediately it was reported to LTO. Improvised plate siya, pero pagtanaw na to sa iyang registration, dugay na wala nakarehistro. So unregistered ang iyang vehicle. So that is an impoundable violation. Mag-apod-apod ug mga Noche Buena food packs ang dakbayan sa Mandaue alang sa tanang pamilya sa tibuok syudad. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang mga Noche Buena food packs nga gikatakdang iapod-apod sa Mandaue City LGU sa tanang mga residente. Gipahibaw ni Mayor Jonky Owano, usa ka pack ang ihatag sa kada household. Magbase ang listahan sa 2023 Community-Based Monitoring System o CBMS census, kundiin may moabot sa 86,000 ka households ang syudad. 100,000 ka mga packs tanan ang gi-order sa City Hall. Aron usab mahatagan ang mga residenteng wala sa census apan nahimuan og validation. At least malipay ang katawhan. Na sila magamit. Taga Pasko, sa kung sa pay may tabo, malipayon ang mga Mandawihanon. Mubalor og 600 pesos ang kada food pack nga may sulod na po ka mga items. Naglakip ang spaghetti og sauce ni ini, luncheon meat, fruit cocktail, all-purpose cream, cheese ug mga dilata. Nagpasalamat ang mayor sa abag sa City Council aron mapunduhan ang mga food packs nga sugod iapod-apod karong Disyembre 14. Katong board member pa ko, daham kog mastorya niya, mangutana ko nila na igstorya na to sa barangay na kung masama ninyong Pasko, board na kanamong Pasko, mararamda ko na yung adlaw, kaya waman may kagasto pang Noche Buena. Ya, mapasalamaton kay kog dako no sa atong City Council. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Duha ka mga lalaki ang nasikop sa Talisay City Police sa duha ka malaglahing barangay sa syudad atol sa ilang anti-drug operation ni atong weekend. Mas subsub pa ang gihimo nga operasyon sa kapulisan batok niining mga mamaligyaay ug manggamitay og gidiling drogas ilabi na ning holiday season. Kining duha mga street level individual nga si alias Nante, 22 anyos. Nasakmitan og mukapin sa 2,000 pesos nga gidudahang shabu sa barangay Tabunog. Nasikop usab niadtong Disyembre 4 ang usa ka alias Court, 28 anyos, taga barangay San Roque. Kinsa nasakmitan og kapin sa 3,000 pesos nga balor sa drogas. Gisubay karon sa Talisay City Police kung asa gikan ang mga illegal nga drogas sa duha. Samtang tukmang kaso ang napasaka na. Kapina sa duha ka buwan, sukad gitay og sa magnitude 6.9 nga linog ang Sugbo. Grabing naapektuhan ang northernmost Cebu. Apan hangtod karon, padayon ang kadaot tungod sa mga aftershocks. Atong sayrat sa report ni Fem Ridumabo. Nakaangkod og partial damage kining usa ka panimay sa sitio Sandayong Barangay Liki sa lungsod sa Sugod. Human nga nidahili kini mga dagkong batog yuta padung sa ilang panimay nitong Sabado sa buntag. Hinungdad nga mayong pagkaguba nining parte sa balay nga bag-uhay lang naayo human giguba sa bagyong Tino. Nadatugan sa nahugnong panimay ang mga sapot sa mga bata ubang gamit ug ang tinda unta nila nga house decor nga native ratan nga panginabuhian sa pamilya. Naadri. Buta ina to nalata dito. Worth unta ato ma'am. 5-4 order ta to. Awang gitawagan kay kuan basig masuko ba. Dugay na. Wa pa ginakuha na to insya okay ra nay.
Unsa man. Bago pagining na human jud unta ma'am oh. Kay nakuan man para siya Matod pa sa pamilyang armamento, nga human sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30. Adunay nakita nga liki sa mga bungtod sa ilang dapit. Mo hinungdan nga wala na sila magkatulugan sa maong panimay. Apan kun maadlawan sa ilang panimay sila mag-istaran tungod sa ilang panginabuhian. Nagsuka kuan ma'am kanon karong mga on. Din kabantay mami nay nagkuan na tagag-tagag gamay mo nang pag bantay na kung nga tagak na nidagan ko sa kung papa ma'am guwang naman nagipamati mo nang ibiyaan ako akong gisukad. Nang gawas mi pag gawas na mo na dagko ng mga bato nga tagak. Ang mga sunod-sunod nga aftershocks ug pag-uwan may gitumbok nilang hinungdan sa rock slide. May na lang nga walay natalang na angol. Samtang nahugno kining pipila ka stall sa public market sa Barangay Gayran sa Bugos City. Matod sa mga nakakita nga nahitabo kini human sa laing kusog-kusog nga aftershock nitong Biyernes. Apan gipasabot sa Bugos City RRMO nga gipagubaan na sa dakbayan ang maong parte sa public market. Human masuta sa Office of the Building Official nga dili na kini haom ug luwas gamiton. Humantay uga sa 6.9 magnitude gilinog. Dili gito sa hinungdan sa aftershock. Before nag-aftershock, nagsige na sila back dito kay damage naman to siya. So ilara tong gitukuran nya mo lang wala lang na nalibkas ang tukod pero gi-clear na to sa dagay. Nanamog din siya ka ng caution tape. Gipabantayan nga walay makapaduol sa maong parte sa public market samtang gipaabot pa ang hingpit nga pagkaguba na niini. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod, Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Dili una mo salmot ang Talisay City sa sinulog karong Enero 2026. Usa ang Talisay City LGU sa halos matag tuig nga lakip sa atangan sa mga musaksi sa Sinulog Festival. Kisagad ana usab gayud kini sa top 5 sa mga maayong performers ubo sa Sinulog Base category. Apan alang ning umaabot ng sinulog, gipahibaw ni Talisay City Mayor Sam Gulyas nga di una sila mosalmot. Gipasabot sa mayor, ang kwarta alang niini gamiton diha sa pagbangon o pagbalik sa syudad sa grabing kadaot bugna sa bagyong Tinog. Idugang usab sa financial assistance sa mga biktima sa bagyo. As far as Christmas celebration, sinulog, Charter Day concert, among gipang-cancel tanan para na kung naaman tayo matigom, pwede na tumatabang sa rehabilitation and recovery and even financial assistance come January next year. I know Santo Niño will understand. Duha ka barangay tanod na angol human gipamusil atol sa fiesta sa ilang barangay sa Babayungan lungsod sa Dalagit, Cebu. Nahitabo kini pasado alauna kaganihang kadlaw sa usa ka diskuhan sa Naasyon Dapit. Ang mga biktima mao sila Cesar Hetuta Payusan 50 anyos ug Marciano Bustrillo Manggubat 64 anyos. Suma pa nga samtang nag-duty ang duha ka mga tanod, kalit lang sila gipamusil sa usa ka lalaki nga makaigo sa ibabawng bahin sa dughan sa unang biktima samtang naigo usab ang palad ug tiil sa ikaduhang biktima. Gida sila sa tambalanan samtang ang sospek daling nakasibat. Nadakpan sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group Cebu City Field Unit, pinasikad sa search warrant ang usa ka 48 anyos nga lalaki nga giingong magdaladala og armas gawas sa ilang panimay sa Sugbo Homes, Neville Hills, Barangay Lahog ning syudad sa Subo. Ang suspect mao si Joseph De Saluna Ibarita, minyo og nagpuyo sa sitio Sugbo Homes. Sa impormasyon sa kapulisan, giingong kanunay magbitbit og armas ang suspect kun mulakaw sa panimay niini. Giingong ipakita usab niya ang armas nga naghatag og kahadlok sa mga residente sa dapit. Matud pa ang suspect dili lisensyado nga maghupot og bisan unsa nga kalibre nga armas. Gamit ang search warrant nga gi-issue sa korte, gi-operasyonan ang maong lalaki ug nakakumpiskar ang kapulisan og duha ka mga medium-size nga putos sa gituhuang shabu nga mitimbang og 10 grams ug bibalor og kapin 24,000 pesos. Na-recover sa kapulisan ang mga nagkalain-laing drug paraphernalia ug usa ka kalibre 45 nga armas. Steel magazine sa maong armas, 5 ka buhing bala sa kalibre 45, usa ka M203 grenade launcher, timbangan ug uban pa. Ang mga ebidensya nga nasakmit gisumiter na sa CIDG Cebu City Field Unit alang sa proper disposition. Sa
Sa mga kapuso, dinhi sa Cebu ayaw si Piata. Kaya nagpadayon ning atong bagong promo, diin pwede mong makadaog hangtod sa 10,000 pesos. Kini ang Regional Proof of Purchase promo sa GMA, ang kasiyahan panalo. Makita sa screen kung unsaon ang pag-apil sa maong promo. Mamihimong magpadala sa ilang entries ang atong mga kapuso para sa tsansa nga makadaog og mga papremyo. Nagsugod ang pagpadala og entries ni ato pang November 15 ug mulungtad kini hangtod December 26. Ihurog lang ang inyong entries sa GMA regional stations o kaha sa piling supermarkets o grocery stores sa Sugbo. Bisitaha usab ang official Facebook page sa GMA Promos alang sa kumpletong listahan sa Dropbox locations o guban pang announcements. Pero mga kapuso, pagbantay sa fake news, fake Facebook accounts o scam texts. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Naandam na ang e-library sa Mandaue City nga gikatakdang ablihan na aron magamit sa mga estudyante. Napahimutang na ang mga computer units diha sa Rizal Bonifacio Memorial Library Building. Una nang gipahibaw sa syudad nga ang mga dugang computer units donasyon gikan sa private sector. Kung maablihan na, himuon nga 24/7 ang operasyon sa mga units para di maglisod ang mga estudyante nga nanginahanglan ini alang sa ilang research purposes. Hinoon kung daghan na kaayo ang mogamit ni ini, limitahan ang gidugayon sa usa ka user aron makagamit usab ang ubang estudyante. DSWD-7 Regional Director mibutyag nga nakasugod na sila sa ilang investigasyon ug nakumpirmar gayud nilang gabahin-bahin ang mga DSWD family food packs sa barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City nga gigahin alang sa mga evacuees atol sa Bagyong Tino. Siluan ni Rondina sa report. Humanasayod ang DSWD-7 sa reklamo sa pipila ka mga residente sa barangay Punta Engaño na matud pa gibahin ngadto sa tagduha ka pamilya ang DSWD family packs nga giapod-apod sa mga evacuees atol sa Bagyong Tino dali silang nihimo og investigasyon. Kini aron masuta ang habig sa mga evacuee, lakip na ang habig sa barangay ug CSWD. Matod ni Direktor Shalane Lucero, nasuta nilang aduna gayoy nahitabong pagbahin-bahin sa DSWD family packs. There are pictures and there are interviews done sa maong families. So amo nang gisulatat ang barangay captain because we want to hear from their side ug yun sa ilang nabuhat. So a part of the investigation is officially told them our findings and then for them to explain to us what they did. After niya na, then mo take necessary action ang DSWD kung unsay appropriate. Matod sa DSWD-7 Director, bisan kung nagkasinabot ang barangay ug CSWD sa pagbahin ngadto sa tagduha ka pamilya ang matag DSWD family packs aron maapuran gayud ang tanan, higpit kini gidili. Ubos sa lagda sa DSWD, higpit nga gidili ang pag-repack, pag-relabel, pag-mutilate o pagbaligya sa matag DSWD family packs. Ang matag DSWD family pack gitumong alang gayud sa usa ka pamilya nga may 5 ka mga miyembro aron aduna sila'y makonsumo sulod sa 2 ngadto sa 3 ka adlaw. Kung ugaling magkuwang man ang supply sa DSWD family pack sa matag barangay, mamahimo bang mag-request og dugang supply basta lehitimo ug kalipikado lang ang mga anaa sa listahan nga mga beneficiaries. There are many restrictions because we wanted to make sure that these food packs arrive to the family nga fit for consumption. Even if you are a victim of disaster, everyone deserves to receive assistance still with dignity. Sa pangutana, kung aduna ba'y tulubagon ang LGU o ang barangay ning maong hitabo? The local government unit is our partners and we respect partnership. Pero sa panahon nga doon na tayo mga kalapasan nga mahimo, then we will have to discuss it with them. I think it's important nga makasabot sila sa policy, ma-discuss na mo ang policy so that these things will be avoided in the future. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Natunaw na ang low pressure area nga kaniadto mao ang Bagyong Vilma. Apan adunay bagong LPA nga gibantayan karon ang Pag-asa. Katapusan kining nabantayan kaganihang buntag mga 130 kilometers habagatang bahin sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Sa pagkakaroon matud sa Pag-asa anaa sa medium chance nga mamahimo kining usa ka bagyo. Apan mag-irog
kini pakasadpan ug walay mamihimong epekto niini sa nasod. Gawas sa LPA, padayong nagpasulabi ang amihan, easterlies ug shearline. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, posibleng masinati ang katag-katag nga pag-uwan sa pipila ka mga lugar sa Central Visayas ug Eastern Visayas. Posible usab nga uwanon ang uban pagbahin sa nasod. Mga kapuso, ipadala na ang inyong mga entries para sa Kapuso Big Time Panalo Season 4. Over 7 million pesos ang ipanghatag sa mga sari-sari store owners ug sa mga mamalitay nga mosalmo tiini. At ang iusab kung maapil ba ang inyong pangalan sa pangkabuhayan package worth 50,000 pesos. Gawas sa mga makadaog sa 1,000 pesos daily ug 7,500 pesos weekly cash prizes. Mahuman ang sending of entries karong December 26, 2025. Kapuso, pagmatngon sa fake news, fake Facebook accounts o scam text. Pag-atan lang si GMA o bisitaha ang official Facebook page o microsite si GMA Promos alang sa complete mechanics o announcements. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 16 days to go na lang ug Pasko na. Mayong hapon, mga kapuso.